Usa ka konkretong Pinoy-anan nga hapit na matumba ang nakahatag karon og kahadlok sa tag-iya og sa mga tao sa ilang palibot. Nakaali usab kini sa agianan sa sapa nga mao hinungdan sa baha nga moawas sa Purok 3, Upper Riverside Barangay Kamputhaw sa Dakbayan sa Sugbo. Ani ang balitang barangay. Nagharag na kining balaya nga gamayng duot lang posibleng matumba na. Makita ang gabok nga foundation ini nang liki na mahaligi o ang luna nga gibarugan ini. Gamayng tulak lang siguro sa pwersa sa kinayahan, sigurado matumba na ni sa hingpit kining naasong Pinoy-anan. Apan ato makita mas grabe ang nga problema kay kining naasong istruktura naka-encroach na sa sapa. Kung ugaling matumba na ni, sigurado wa nay kaagian sa tubig, ang resulta ang baha moawas dinhi sa ilahang komunidad. Gani ang bay sa balay nag-alina halos katunga sa sapa nga siguradong makapagrabi sa sitwasyon kung adunay baha. Nadaot na ang madapat sa sulod ug sa gawas busa nakahukom na ang tag-iya nga bakantihan kini. Pila na kabulan nila bay wagi hapon. Mana mangayo na lami og tabang. Kung kisa may hinaut nga makatabang na mga konsihal, hinaut nga masulbad niya mo problema dere. Matod ni Amor Gonzales, anak sa tag-iya, nga Oktubre pa nagharag na ang ilang balay tungod sa grabing baha. Nakapasamot ang nasinating pagbaha sa miaging weekend. Nabalaka ang tag-iya, di lang sa ilang safety kundi sa ilang mga silingan kay sila man ang mabasol, simba ko matumba ang ilang balay. Nataho na kuno nila sa mahingtungdang opisyal apan wa pa may aksyon busa gipadangat nila sa Balitang Bisdak sa pamasin nga masolusyonan. Ingon usab dinhi ang panawagan sa ubang mga mulupyo. Gusto na namo maguba kay mahadlok mig unsay mahitabo, petag nay maglinog o mabaha na pagbalik. Luoy kay ang mulupyo dere sila'y mapiktuhan. Kamo say mapaninglan. Oh, kami say ang amuang kaan. Okay. Mabliman. Maaksyonan unta dayon ning mabakbak ning balay diri nga kuan. Kay delikado kayo na may daghan bata diya sa mua. Kung matumba na, dili lang usaw ka duha ka pamilya mabiktima. So kaning daplin sa sapa hurot gyud ni ka biktima. Gidangop namo kang Konsehal Jerry Guardo ang problema ug mipasalig kini nga aksyonan dayon ug mga adlaw. Dili na kay nalisod on our part kay we already had a consent from the owner. So with that consent, then we can immediately deploy and take position sa property para makasud ang ato ang personnel for the immediate demolition sa iyang balay. Gidugang sa konsehal nga ang sapa sa dapit lakip sa programa sa LGU ug sa DPWH nga gigahinan og dakong pundo. Ang Lahog River actually is part of the sa kuan na siya sa drainage nga master plan bitaw, comprehensive nga drainage master plan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.